Antifon Morales, and then may partner ka po na ako diri si Juan Ditayat. Kumusta ka tanan? Asa ko da, always say a prayer. Pero kiksunan, dito maglangan na ako nga sugdan ang suwatan po nga pinagaso sa kalalaki nga napatago lang sa nga banjo. Kinigibatan o doon sa radyo ni Ray Arellano. Kiksunan, ang atong singer, si Banjo. Kini problema na ko bahin sa akong asawa nga kusugal gi mo muy buliyambot hindi ko kasabot. O tungod sa iyang kinaiya ako na inoy na kompromiso taon. Pero aron inyo yung masabtan ni Sugilano nako no. Magkanta-kanta sa ko ha. Ang dalaga kong dulang na ang iyang baba nagaya-iya sa kalipay karon inayran. Why lonok nag-uga na lamang mamahay ka man o nanang naiw ka na sa buhilaman sa taas nga bodbod ni tatay kalipay sa gabi ingatanan isalikway ka ng imong pagsalimuang kay atong payon ang imong kagulanan tanawa si tatay naghulat sa lantay si tatay duula o kunya pagbudbod mong duha kinibaya si nanay ko may aom sa paa tapit sa itaas aduna usab siya'y dakong samad uyon ang porma sa iya daw na igusa at sa nakakita siya karambola o sa ubos isalikway ka nang ay Sige na kagingon anay, Jo! Walay ka na anay, ha? Unsa man, miyembro ta anis pasok-pasmogang, Jo! ay taon ay Yo! sige lang day Banjo! day Barbida Banjo! kung sa mga tao ni Behana o lagi nalatay pag-uwan ikaw ba mauwaw ng tanim mo eh Si Mauwaw, ikaw ba ay pag-chagi taon kay mauwaw tapos itong nasling wako'y labot kung kinsa ng mga silingan na to diha ha. tawgal kung tarong god ay panawag ka na may syagit ka mura kang suko buong ng mga silingan na to diya Magbuot na sila. Kinsa man sila nga maikog ko ha? Unsa man nakautang tanan nila? Mas sila pamanggani ang may utang na to kapag ka nilabnaw nga manghilabot sila sa ay itong kinabuhi. hilom na day abiday mo pabinong pa sa motor no Sige na, Banjoy, mga una ta, oy! ay ikaw niya ay kagigutom na magkaka ano magagad pa matahon ka na ako kapag ubang ko nito Igutom naman sa gabi. oh niya igutom ka syagit ka Ha? oo Ano kung yawi Dabi? Pagsuka dito kay mga unta. ay unsang taon ka eh Unsa man nagsuka ta dito o dili kay pagtuwad ko ni mga kaldiro dire. o sige na magsukan ako pintay gani ay pre diyan na ka Pre, may adlaw, pre. oh pre Pio niyaw lagi ka Ikaw, ako tuyo, pre. ako uy ano man ako yun Nagkadungog ko, pre, nga. Nagpahuwa man ko kag kwarta. Asi, Mari ba? Mari Mirce. Tabangi ko, pre, nga makahuwam ko kay kinanglanon tayo na ako ang kwarta, pre. Ako ibayad sa ospital taon kay hospital man ko ako asawa. uy mau ba pre Oo, pre. Gahapon nung ipa-admit, kuwang man ang among itaon, pre. kining pre ato lang suwayan pre taon na hindi ko kabuot lagi ana pre kay iyahan taon ng kwarta mo hindi ko kabuot ana pero makatabang ko hangyo niya diyan nimo ako ni bahayag mo hangyo ana pre Sige, pre, palihog na ako, pre, ha? okay pre yun na pila imo huwamon pre Mayon tag makahuwam ko niya, bisag mga 10,000 lang, pre. oh Jismil Oo, 10,000. sige pre ako suwayan wata ko nga di pre ha Unsa Banjo? si pare pilo pare ba miyang taon siya nako ang patabang taon siya makuha taon siya kwarta diyan nimo kay niya sa wato ako ng ospital kakuha mo yung kwarta ng Radao Hospital day Unya makabayad ka na siya. Nga para down naman ka din ng iyang huwamon. Unya, huwam og down. Ang para gawas na pod balik na sad gari. Kay manghuwam na sad. Uy. Di pa gani kadata manghuwam na sad. Raruha na ay Banjo oy. Dahil tabangan na to day luoy po kayo Ay, di man na mahimo Banjo nga tungod lang kay maluoy ta ato ng tabangan atong pahuwamon. Unya ginakabayad kinsa may makaluluoy. Di ba kita? Kita di ba? Unya kita nakatabang ta nila. Sila di makatabang nato. Dili sila makatabang nato, di ba? Butang nga ni mo Inday, Mercy. Nya. Mercy yun eh. Sa pa diya oy. Biton pa ni mo kungan. Importante mo katabang ta.
O sige, na kay trabaho, ikay garantor na niya ha. Di ka na siya makabayad, ikay bayad ha. Mercy. O gusto magkaha kang mutabang, pwes tabangi, kay ako di ko katabang anak, kay negosyante ko, negosyo ning ato. Wa pa tay igong puno nga mutabang tas mga ingon anak, kay bag-o pa ning atong negosyo. Unya na og mukita na nig maayo kay mutabang ta, pero sa pagkakaron, lisod kay na Banjoy. Oh, dahil Mercy dita. Ibuga lagi na ko ni Bihana. Ako asawa, butong kinan. Magilion tayo. Pero, ti, ang tasang suwa. Nabali man. Busa, akong kupari. Ako lang yung gipahuam. Ay, salamat kayo, pre, ha? Sige, pre. Mag-ampo lang ko, pre, nga. Umayo taon dayon mong sawa makagawa sa hospital. Kaya pait kayo na tao sa hospital. Pre, luoy kayo. Kada adlaw, dako, beran na na. Wala kayo, pre. Ay, salamat kayo, ha? Okay ra, pre, Bilo. Sige, arin ako, pre, kay manahos ko sa ospital. Oh, sige, pre. Taon sa day. Luoy ang pre, Piloy. Mupay, bakang kayo ginilaktan. Kapag yung hospital taon. Ay, kahila taong tag-popcorn. Adi. Abot lagi ko sa bahitan. Ay, pahuwa lagi ko. Kapuyag lakaw. Binuangi ha, ay chukog binuangi. Saan mo, hindi mo bayad. Uy. Kasi pag tuloy sa mong kwarta ha, gipamunit ni nato. Unsa mo ko sa Paano mo na niyo Isang pagkatao? kontra ni. Ato na ko. Taon ninyo. Recorded by X Thunder Gaming. Mari, pasensya na kaayo, Maribe. Saan man gud na naapikahan man gud mi? Wa pa nga gani mi kaon sa amo, Mari. Ay, wa ko'y labot anak, Mari. Kay kining ako, negosyo ni. Wa ko'y labot anak atong pagkakumari. Kung saan wa kay kaon, ug na kay kaon sa inyo. Mohon raman ko, Mari. Wa man ay problema ang hangyo, Mari. Pero dili sa rin taon tanang sa tanang higayon. Ay, pwedeng ihatag ang inyong hangyo. Papuya gud anak. Parehas tag dunay pamilya. Parehas po tanga dunay tagsa-tagsa ka pamilya. Mao mag-iyahay tag paning kamot. Ita sa dinyo, may nagadaot ninyo sa panahon nga kamo magkinahanglag tabang. Maay kay mo mudaw pa kiluoy. Sorry lang, Mari. Sorry. Nga lugutang sorry. Bayad. Kinala ko kwarta. Kay girol ni. Ano na, day? Gayaw-yaw ka day. Da, kinilaging mangutang ta. Di ka mo mutuma saad, kapuyag yun. Mutuman man ko, Mari. Naubitang nagpahibaw ko ni mudaan kay naapiki pa man gud mi. Hindi mapiki mo ako din ang problema. Papanghuam ninyo. Nisulti na ko ninyo kingon anak. Ningon na ko kung mapiki mo, di mo mubayad. Huwag ito musulti ninyo anak. Sorry lang, Mari. Dili, Mari, uy, di ko madawat ng suri. Day, Kay kadto nang huwam mo, wag ko mo ingon nga suri ha, kay maura na. Nihatag ka magidayon ko. Pila inyong giingon, nihatag ko. Ay, day, sabi ng taon na day. At least nga, misulti siya ni mo daan taon. Okay lang. Okay. Okay si mong mata. Sige. Di tayo ka babayron karon ha. Pero ako rin tubuan ha. Unsay no tubuhi oy, unsa tang lisod nung gani nagbayad ya tubuan no nimo. Time pa sa ano mulaban man ka oy. Ako mulaban day. Ikaw ba maumay akong gipugnan ba nga di man na maayo imong mga paagi god. Muram ka wa mahadlo og gabo ana. Sige ba? Kita na lang yung gabaan. Kita mo nisulba silang problema, kita na hinoy gabaan. Sige lang, Mari. Tubo ilang, Mari. Amo lang yung bayran. May tubuan ko kiti oy. Gigagod ninyo. Nagpahimos mas kwarta nga diin nyo. Tubuan ko ni. Kasi ila mari, okay na mari. Ay tuboy mari. Sige, uli na mari. Salamat, Pre. Ha? Bagagnaam! Sa manghuwang pa, maay kay mudag pakilo oy. Patudan pagluha. Karunting bayadan, ramahon gihapon ta. Pero wa na'y luha. Libakon patay kahuman. Tungod kay di man sa maayo pagdahi mong client. Day, dapat tarungon sa tao nimo oy. Kay kalo di ay gibinuangan na ako sila. Dagko kay ngisi ko manghuwam na. Ako sad ngisi sa taon ko. Dako pa kog ngisi kay nila. Murag ako naman kay hinuoy ng utang ani kay ako may dako kay ngisi. Ay, naunsa ng taong kami. Pasagdiin ko na ko be. Naunsa ka Okay, sige. Sagdaan ka pero ay ko basula kung sa email. Tabuhan mo negosyo ha. Ay, ko basula. Mare, sinsyan taong nagkasiptasan sa kong sawa, Mare ha. Grabe ang sagpapaan ng Mari Mercy, uy. Di man makamaumos sabot. Ay, but nga noon na siya bayan na, Mare. But sabutan niya. Ako lang paningkamutan sa muswelo sa kumbana, Pre. Siguro lang na ako si Mari Mercy. Kay lisod agpapaan niya, uy. Sulbid, Mare. Tinulbid ako. Mahay ko anak ko asawa nga. Kanal mo akong ipangasawa taon eh. Nilang kiptasan. Sige lang. Maabot na ang panahon nga siya na sa punya ang makalisod-lisod. Ayos, Mare. Mapil mo sa taon ko, anak taon. O, pasensya lang yung kaayo, God. Sige, Pre. Mabayad lang ko sa sunod.
grabe yung kay baba akong asawa taon. Pagkasunod sweldo, atikim gihapon akong kumari taon. Pero, inay nga mapasensya taon siya, iyan na yun, ginubunubuhan kasaba dito. Unsa man ni Mari, ha? Mag-ilhanay ba tayo ni kumari? Mura-mura magka-respeto na ko. Dili taon, Mari, uy. Kanya nga, sige magkulit mag-ilad. Wa man ka ilhara, Mari. Unsa din yung mag-ihimo? Dili ilad, ha? Day, Ay, pagtilog ba dyan? Parusod ka ron. Huwag kay labot ini. Mara din ni mahimo, uy. Kung ang imong saad, gitagaan tagag higayon ni Agi, kay matod mo na apikihan kas budget niya, karon unsa naman sad eh? Unsa naman sad? Tinuod bitaw, Mari. Nasuspinso magudeng akong bana sa iyang trabaho. Ay, wa ko'y labot og naon sa imong bana diha. Ikaw ba'y nangutang dili imong bana? Nganong imo mang bana imong ipasangil? Ipaparaw mo ako kilaki-laki diha, ha? Grabe na katong pasensya ninyo. Kani adto ultimo para palit posporo. Ari mo nako manghuam kay wa gyud mo ikapalit. Wa mo ilis-ilis. Ka ano yung naong, no? Wala na para mong as inyo, kay wa mo mga kaon, nangapas mo na mo. Tanang kaayo na ko, giharag na ko ninyo. Unya karon, lain na sa pag-abuso ninyo sa akong kaayo. Ha? Ipabarangay ta mo. Muna yun, muna. Ipabarangay ta mo. Ayaw taon, Mari. Mabayad lagi ni Mari. Ha? Sige ka lang imong bayad, bayad, bayad. Pero wag yun mo ka natabi sa kausa. Inyong giabusuhan ang akong kaayo ninyo. Mga bagabog na akong mangingilad mo. Inyo kong giilad. Di mo magsilbi na ako, ha? Kanang inyong pagpangilad. Hibawaan ko na na. day, enough na day. Gilam ko na ba? Ano mo laban magkariya? Ano sa man? Imo ning kabit? Oh, Wag! Imo ba ning kabit? parang hiyahak na niyo. Takap lang ka, eh. Laban-laban magkukamura Laban, kabit tayo na. Grabe naman sad. Grabe imong mata pagtarong, ha? Pagtarong. Ayaw pagtiog na kay wa kay labot ini. Ako ning negosyo. Pre, ayaw lang pag-away, pre. Oh, kahilas baya nimo. Nagtuo kang maluoy ko ng imong pabutan-butan effect. Hoy, Mari, sugod karon. Giputol ko ng atong pagkakumari, ha? Giputol ko na. Mabalitan ni kung makabayad na mo sa inyong utang. Oh, Ikaw ba? Ngano mag-apil-apil man ka kung doon ako'y pangasabaan? maluoy man ka. Luoy! Unya kita mabayaran, maluoy ka na ako? Luoy, ganug taong dili. Unya, nga nang mulaban ba makaslain? Ako imong asawa. Asawa ko, di mo dapat labanan ko ni mo. Day, anong labanan ti ka day nga? Di man mayo yung buhat tao ni mo. Imo bukawang tao, imo kusabang mayo. Ay, natural, okay, di mo mamaya, baga magdaong. Di man sa ingon na nga tungod kay di mo bayad taon. May katungod na lang sa diya nga. May tunga, panalitan ron, di sila kabayad. Imo rin kasabang mayo, pakawawan yun sila ni mong mayo. Ay, wa ko'y labot. Bisa kung saon ako sila, pwede na akong mahimo. Oh, mo ba? Oh, sige. Makasugat gali kag tao nga makasukol mo, tagbaw yung... Ay, sus, kahilas. Kinsa ko na sila. Naaka. Sige, sige, sugod ka ron. Di na ako manghilabot ni mga. Ayaw na, gid, ayaw na. Kaya ko din trabaho, ah. Dili ko mahimong successful kung di pa rin ako kaya. Mao ka, nala, sige. Sunod, kung sugod ka ron, di na ako manghilabot ni mo. Bahala kag maunsa ka diya. Recorded by X Thunder Gaming. Sugod ka ron mo siya. Timan ini. Di ko magsali ka na yung kita diya. Kay murag abusada na makay ka. Sa busada, bay. Salig ka nga ikay palit mga konsumo dito bay. Ay kabla ka. Di na ko mukhaon na rin kumpra ni mo. Kapalit mo ako. Ay, why problema? Okay, sige, why problema? Naninuktok ay. Sa maron. Butang ni mo. Ikaw may dagang mangita dito kung bayad sa utang ni mo. Lagaw ito dito. Hala, paruhon ko nung uni ko, di mo bayad awa ni Ron. Ha? Sapong katawang ako ni kong asawa, no? Bina. Mabutan pa ka ni. Kapag ka ni. Si Ato. Ikaw man tingin nga lagbil sino katong di pa utang? O ako, mangutang ka? Unsa man? Kung mangutang ka, may ikakulateral ka. Di ko mangutang. Watag og sukli sa imong gihatag sa ako kasawa. Unsa? Okay. Managwa ka! Musil magali ko na dako kay Oh. gani. Ah, Banjo! Palaban ka subana. Banjo! Saban. Ha? Gusto kay iluyong tamulo ha? Ha? Unsa? Iluyong tamulo ha? Gusto itong ibuhat mo sa kusawa ha? Nga imong gaayo pagkasaba ha? Imong ipakawawan ha? Lugan ko nagtingka imong utok buanga ka. Kinsa di ay ka? Ako ang bana sa imong kumare. Ha? Uy, pre. Ikaw ni pre. Please imong mata. Wala piron. Ang taga doon na bayad. Ha? Sunog ka doon pa yung pagkasama ko sa ha? Ikaw talaga! Kasamot ka! Ha? Ano, bukas ko buang na ka? Day? Baka na siya, Day. Naara magaling diha nagtanaw lang ka na mo. Gipusel ko, Banjo, gipusel ko. Kung sa'y labot na ako, gipusil ka, Day. Di ba ingon man ko nga, di na akong hilabot ni mo, Day? Animal kang Banjo aga. Musugot na kang mamatay ko.
Imo man ang tinuyuan, day. Mao na yung resulta sa bati ni mong batasan, day. May gani, wa kay igas pusil, day, no? Mao di tong bana ni Mariel ma. O, day, si Paribando to. Pulis to, day. Katulo na to kapatay tulisan. Hala, ikaw. Sa sunod, awa na. Anhing nagyog ka. Si Bako ka diha, si Bako! Mao ni ako problema taon kining batasan gid kong asawa ambot lang. Abi na ko nausab siya kay 40 man taon diyang adloka taon gipasalbahan siya. Pero ang kadahan ni sukol gyud. Iyang gikihang bana sa kong pumaring o sa ka pulis. Ang pagsilbi ba kaning kiha niya nga daghan kay nagdagotan niya. Saon kanina ko siya no? Sabi akong buhaton niya ako asawa bam. Ha? Probida. Problema gyud ko ani bam. Natay mabasa diha. Mayaw-yawan kay paninglan. Pero tambagi ko babi. Usaban ko kamoy pasultihan ate pres. Banjo. Hello, Lord! Good morning, Lord! Mama Mary, salamat sa tanang mga pag-ampo, Mama Mary. Good morning, Mama. Okay. Sa tanan nga namati namuron may adlaw. Good morning sa tanan. Sa tanang mga tao di Vice Mayor Choy Asnar, si Rick Asnar, si Ryan kang kay Ma'am Kashmir Araw, at Unibo na ba po good morning nyo diha. Kuya Rick Pipito, good morning ni Buria Kuya. Og dito GR Pipito, thank you kayo. Unya kita mga idara na ang atong imnon ang Panyawan Coffee Mix. Mo na the best kayo. Nga lami kay imnon kay kondisyon kay kalmo trabaho kung makainom ka usa ka sachet sa Panyawan Coffee Mix. The best lagi kayo kay mao na bitter nga makapabitter. The best kay na nga imnon na to. Daan mga sangkap nga na din ha basahan na niyo kung unsay niyo makita diha nga makaingon gyud kang maayo gyud ang ato ang kape nga Panyawan Coffee Mix. Ha? Salamat kayo. Sid Panyawan Coffee Mix, the best kay imnon para natong mga idaran. Ate Pres? Okay, og ako sang pasalamatan ang tanan nga nagtumar. Nag-maintain ka ron og Said Panyawan Herbal Capsule, Said Panyawan Herbal Capsule with garlic, Said Panyawan Herbal Capsule with mangosteen para sa atong mga high blood, cholesterol, katutaas at sugar. Ayog si piyata kada adlaw pag inom, katulong sa usa ka adlaw inom. Sa buntag, una ka mukaon sa imong pamahaw, inom na daan og sa kakapsula sa Said Panyawan Herbal Capsule. Ipaniuto ni mo, maugapon. Usa gapon ka kapsula sa Said Panyawan Herbal Capsule, imong imuno na kamukaon sa imong paniuto. Maugapon, inipanihapon ni mo, inom na sa kadaan sa kakapsula sa Said Panyawan Herbal Capsule. Ugalang na itong problema kaayo bahin sa kidney o UTI, ayun na magkabalaka, ayun nakabalaka ninyo. Tung kayo na na makapaalibyo, makatambal, makaayo, anang inyong kibati bahin sa kidney o UTI. Tinimaw ang Kugon Herbal Capsule. Kung grabe ang imong kidney o UTI, inom lang sa Kugon Herbal Capsule kada 4 ka oras. Ug kung okay na, usa na lang ka kapsula sa Kugon Herbal Capsule imong imnon kada adlaw, silbi na lang maintenance nimo. Ayaw kalimut ha, alang sa kidney o UTI, Kugon Herbal Capsule. Don't panic, it's organic. O sa tanan po na itong mga kaisunan nga migamit sa tuwal sa Limit Well, ay gin mo kalimut ha, gamit kita kada adlaw na kay mo na the best kayo nga buwang tag sa itong panuhot, pamaol, panakit sa kaluhasan, barikos benz, katul-katul kutos kabataan, at least po, unya ilikay pagyunta sa dinggi. Kung mga plas na sa tuwal sa Limit Well nga anhara, mapalit sa butika, di ba kayo gi? Butika rin pang igsoon. Ato kita mo palit sa butika ang original yun. Dili kita mo palit gatos gawas kay binuang gina sa gawas. Bino. Oh, mangikala. Butika. Kapila na gyud nato balik-balik ka gas, oh. Di kita pulan balik-balik ka na sipkat na ta. Di, gyud. Oh, makapalit sa tas gawas. So may igsoon, pag pinanggana mo mga tigpaminaw mga suki nato sa butika rin kita ha. Butik. Di gali sa ato la ta sa Shopee. Doon na naman sa Shopee mga igsoon. Sa Shopee? Oh, Shopee. Oh. Ano na siya? Ato lang niya sa tanaw na to sa Facebook na mga igsoon. Napa na sa ilang ay? Ay, kusana? Oh, sa Lazada ba? Nasa dagat, basta sa Shopee, nasa sa dagat. diba? Nabugyan na siya. Oo, ato na ba sa ang Facebook, sa page sa Seed Marketing. Kaya type na to ang Panyawan Herbal sa Pagigsoon. Ay kalimot nga atong ilike ang page sa mga higala, no? Nya, dayon, makita rin na mga genuine Seed Marketing products. O ka mga Panyawan products sa Seed Marketing House, mapalit na po na po sa Shopee yung Pagigsoon. Shopee, yun. Oh, sa Shopee yun. Sa Shopee. ato pa, atong buhato na butika. Kung dahil ta Shopee, butika, Shopee mo na siya. O niya,
ang mga tao ni former Kapitan Jun Ramos magtrabaho na sila, mga plus na silang seed liniment oil. Gams, mo ni the best kay nilang gamiton. Unya ka mo mga naay mga paso niya, kanang bago nga paso, ay mo kabalaka, butangil na yung seed liniment oil, di na hubag ang iyong paso. Di kay Victory, kay Victory. Rubado yun na siya, kay nasuwaya na yun na sa kadaghanan. Di ba, Gams? O, bisa ka sa napita party sa lawas, Gams. Basta na mo tapos sa mulawas ng mga sakit-sakit o sa badya, paso, basta na ka ng, usay ko ng mga katul-katul. O, ka ng mga ringworms, sana, ringworms. Huwag tang ringworms, Gams. Di ba? O, ringworms, sana. O, nagibuhati ko, Di sila pagkawa sa, sige, sakto na, sakto, ringworm day. O, ringworm na ka ng Ang bugais ba? Pwede na na Hingi bitaw ka, katul kayo. O, muna siya. Una, epektibo kay basta ato jud kas buti kay mo palit. Una si girit nato diri gam si Elmer si Elben si Estor sa Dulho Patima. Tigabitan ni. Nya si Jinari di Pailago, ato ni amigo Pilago, taga Sambuan Cebu ni siya. Og si Girly Lumaino sa Kugon Pardo. Ay daghang salamat sa pagsalig. Si Girly Anthony. Si Girly Anthony. Lumaino siya. Daghang salamat kayo sa pagsalig niyo sa atong epektibo kay nga SED Liniment 12. Thank you kayo. Thank you! Salamat sa dumating paminahan. Iminti naman ninyo ang Celebrity Kodik Beauty Soap alang sa inyong pagpangaligo, ha? Mga mama, mga bata, mga dalaga, mga litaw, bisan na mga amahan. Pwede ka mamugamit sa itong Celebrity Kodik Beauty Soap. Ano na yung mga sangkap? Glutathione, papaya extract, natural moisturizer. Para magpabiling ka mo younger looking o kutis artista. Dili kita man dry skin, hamis permetong palit. O sa mga dalaga, mapiras na ako. Ping-ping ang inyong waping. Charles. Tanawag wapay mga blackheads, whiteheads. Ang ato ang gamiton mga kining Celebrity Kodik Beauty Soap. Alam mo na diya sa kwan ay kanang ato mo tigpaminaw diya ay usmula ko Sir John Bolo Casido diya sa Metrobank Dumaguete. Labi na silang manager nga si Ma'am Grace man lang maglangit, no? Ilang mga kabanan si Sir Remelito, Sir Jack Rowley. Ngayon usab ang unsingan ani ato ang mga tigpaminaw diha sa Ilaitan, gihulngan si Ma'am kasi itong magsuon ni Ma'am Cora sa RV. Si Ma'am RV, yung bata. Tuwang niya, DJ. Anak DJ niya. Si Ma'am Cora, yung kabanan, ilabi na dito ni kasi tingnan sa partner sa kuan, sa lang business ni Ma'am Cora. Kay si Kuan, si Sir Bako? Muhammad na. Remote ko. Salamat kayo, ha? Sa Celebrity Kodik Beauty Soap o si Sir Eddie, Sir Eddie o Sir Remar diya sa series nga biyahe diya sa Dumaguete, Kanlaon. Sa Celebrity Kodik Beauty Soap, dili pa ka mo duty, ha? Thank you. Ate Pres! Okay, ang sendo na to kada adlaw. Ang senior na to, Ate Pres, si kinsa to? Si Banjo! Banjo. Oh, si Ate Pres. Banjo. Mga tayo senior na to ngayong asawa por ng pahuwang kwarta niya pwede purti ka yaw-yawan Ate Pres, buy-buyo niya ang tanang mga nakapahuwam niya. So igayon iyang kumarig buy-buy mayon ha, tas ba na nga pulis, pabutan kay kulat bisag pa. Murag madaot sa hinong pulis to, Ate Nagpa Pres. siya? Tagbaw pulis ato ba? Bisad maayo. Di sad bayo niya ikaw pa talangan pero lagot siya Ate Pres kay lagot siya kay sobra ko na kayo. Walang ta sa paa. Oo niya trespassing gito games police to Pres kay giadto niya sa balay diya Sobra gisan ra. pa dito niya. Mo na nga. Muto ang bada ang pulis, muto ibana Di pa butan ba yung salbahan? Di ba, ang pulis, muto ibana Sa iyang kumari? Yang kumari? Oh. Itong nakautang? Oh. Suko kayo yung bana nga pulis. Nakalita na siguro to yung bana pulis diya. Problema Ate Pres kay ang katong pulisar ba katulol ka patay tulisan. Ganun sa pulis, o suldo? Lamay, silang pulis? Ganun ang bayan? Yeah. Buong bitong ay bam namay. Ako nabiliban mo ko bitong kumari nga tighuwam og kwarta. Si usaw nag-away no bugaw kay pud ting sorry man. Si Ate Pres bugnaw gitong tingin. Siguro na siya pagpasakis ba ato. Bisag sa ni magpadukto. Yari dalam ko. Atong ritual pagpaambit lang. Sige. Kung ari ka diri sa Isaias 58 versikulo 7. Sige. Dili ba ang puasa nga akong gikinahanglan mao man nga hatagan niyong pagkaon ang mga gigutom ug papuy-on ninyo sa inyong mga balay ang mga kabos nga walay puloy-anan ug mabistihan ninyo ang mga hubo. Inay pasagda ninyo ang inyong kaigsuonan. Ako ni gibasa gulyat. Duaw ang mga piniriso. Okay, ako Paimno ng mga giuhaw. ako ni gibasa kay pag recall ko to aning maong problema karon ato man ni anak ta sa nisod na ta sa Semana Santa. Oo. Ingon man gud sa among pare diri sa kuan diri sa San Vicente Paris diri sa Sambagos ni Reverend Father Mark Anthony Sarate may nga po. Mura si Padre John Prajang mao sa gyapon na ya. Mayong bunta patri. Gingon man gud dire nga nini pagsurat to sa Kwaresma ang gibalaw dito gulyat nga magpuasa. Asa? Dili mo kaog karne, abstinensya, pagpugong sa galingon. Gisulti na sa pare. Bab kadang karni, kadang
manok o kuan. Karne ba na? Ano ka mo mama? May nga. Tingali na eh. Karne yung manok ba? Mama, kaya duha ko ni TL. Ang sabaw, eh. Bitaw. Kaya balik ta. Dahil mo tanan na lagi ni text ni Father Joshua Kaduna o ni Father John Pradja nga. Father, kanang hotdog, karne na. Oo, uy. Ha? Mo na ang gisagol ana murag naay karni ana. Mo ba? Anang manok ulit, karne tinay hapon, kitaw ko sa white meat. Bitaw. Red meat na mga baka, mga kuda sa white meat. White meat, oo. Balik ka gulyat. Ang Sige. galing, ang gisulti sa pare, partituasa, pagpugos gulingon, mga prayer, ang sa tumoy sa ayahang wali, gingon nga, bisag unsaon pa nimo puasa, kung ang imong pinaiya, bati, ang imong mga binuhatan, bati, o lagi hapon. Ang importante ko no nga, makatabang kita sa mga nagkinahanglan, o mahatagan ng mga nagkinahanglan, o kanang maayong buhat, maayong pamatasan mo kuno importante. Mao gid. Meaning, pag sa sulod nato sa Semana Santa. Bisan sa tanang panahon, bam, bisag dili kuan ganang Semana Santa, sa tanang adlaw, may imong buhaton nga, mayo ang imong kuan, di ba? Di kay Semana Santa ka Kadadlaw yung ka. Oh, Kadadlaw yung ka mapuasa. Ang tabang sa mong sikitaw. Ang ganda naman kuno magsikita pa hulang mo kwarta gulyan, Priscilla. Inigabot ko nung sa panahon nga, kita na'y masakit. Kulang pa kuno ang mga panil mo ng talang. Kon magpahuwam ka. magpawam nga magpatubo. Isigup sa tubo. Amo na, dili ko na maayo. Bitaw, tinawag. Sobra, ambot lang ha, basta dili ko na maayo. Oh, ma'am, unsa to nabasa sa Bible nga ang magpahuwam ka kwarta pilar ka porsyento? Ug mahimo ayo dili mo pailisan pero magpa-porsyento ka 5 ra no? 5%? Mao ba na bang? Ang ako tuman, ang tumaingon nga sa pagpaabot sa ayo pagpaabot nga tubo. Oo. Ingon man ganito dito nga ayo pagpaabot nga bayran, ingon mo to mga nabasa lan. Bitaw. Nga pinabasan ako dito gulyat ay ayaw pa bayre ang imong gipakaon kaniya. Sa ato pa ka nang naayot silingan mo huwa mo bugas gulyat. Okay na dili dito panilan ito man gipakaon. Ay bugas di gini padinglan na ako. Oo ko anong bugas taon na. Ngayon pa usa na sinulti sa syudad lan pasibua ako sa lupan. Di Saupan. sa lupan di Sa sa lupan. lupan. Sa amo na. Sa amo man. Sa lupan. Pero sa amo dili man Siri sa Cebu ba may ditso sa la mangayo kuno bugas si mama. Mangayo ha. Ditso man na wa man kuan. Bitaw no? Oo. Kana sa tingali gulyat kung dili ka apiki. Pero naman sa imong gipangayuan nga apiki Piki ko, sa di ba? ligoy pag kayo tao. Mo kuan sa ka kung duna na ka, kinalang sa imo sa Kung sa iyong panguntaan na ang gulyat o kung kakita ang sa panguntaan kasi nga nagto. Ingon siya nga abi niya nausab na iyahang asawa kay pabutan gisalbahan porti niya ngadloka pero unsa ni sukol man noon iyaha man yung gikiha ang bana sa among kumare. O doon nagisay katungod pakiha. Oh, Kay gisagpa man, di ba? Gisagpa man siya, ate. Niya, trespassing po siya. Passing po siya kay. Doon nagay So, katungod. siya. Oo, angay siyang makiha yun. Murag madaot ang pulis na. Oo. Kay police brutality man natin, Oo na. madaot gyud siya na. Ba? Mura man tug harassment, Harassment. di ba? Oo. Apan og kaistorya pa nato pananglitan si Mrs. ang asawa ni Cinder kanang meter pod lang ka. Ay maayo. Sabad, Bob. Kanto ingon nga Say maayo. mo bitaw kwarta. Kung ari bitaw ka sa mga kompanya kanang yung mga gitawag og lending gulyat. Dili ba na sila pahuwam kung ang mahuwam lang tanaw dili makabayad. Bitaw no? Di ba po? Doon na sa kay pirmahan na nabam. Oh kanang Nga, anay uban na collateral nga Oh, imong iko. Ano sa linding nga? Pero kada mga dagko na. Mga lindi ka dagko. Oh, pero kada mga turko wa gina no? Wa tingali uy Data lang adlaw kada na adlaw. maningil. Oh, kada adlaw lang Uy, kada data. patawam sa dan turko kung doon na kay tindahan, mura ginana. Di brato sa dila ti pres. Oo, Kasi nga. kwita adlaw. Okay, okay ra. malagi akong gigon gulyat nga uban magpuwam labi ka na madagko nga mga Pero ay taysa baga pero kadang sa turko 5-6 yun na ila ti pres. Mo ba? Oh, 5-6 na. Kadang Pero sa turko. kada adlaw. Pero kada adlaw ka maninglan 50 or pwede rin mo 10, 20. Ginahin na lang, Ginahin na lang. Oh, ginagmay, bayad pero- ka. 5-6 na ila. maluob ko ng uban kay balik ka adlaw no nigabot ingon wa dire nilakaw. Oh, maulit daw. Balik ko balik wa dire nilakaw. Mabitaw na ilang ginaklamo. Sa diba? Kada bukas, kada araw bukas, kada araw. Kada adlaw ko bukas, kada adlaw bukas. Si Pate kayo ba? Si Aw sa kayo. Bugoy kayo. Mao sa luoy sabihan turko niya tulisod bigyan. Lisod ba yun? Luoy kayo. Diretso tala. Diretso ba, bigay? Oh, kanang naang sir, inalalay mong misis nga aron dili siya mo sangpot sa ingon ani nga isag paani noon siya. Okay ra man pero kung mahimo di ba ningon mo to siya. Ay, magayo kag sorry sa paghuwam ninyo. Wa may ko mingon nga sorry kay wa ko kwata. Igawas biya dayon. Oh.
pwede siguro kung may naay mo huwam, tanaw niya o kanang naabay ikabayad. Kay katong ako amigo gulyat, lahi pa to siya. Ano man, ma'am? Pananglit. Pizza, tata. Dili, katong amigo na ko tagatabuno ka na mingon ko no nga, pahuwa ma kog 500. Ayang buhaton na gulyat, iyang pahuwa mo og tunga, nya iyang ingnon nga kay, ay mo na lang na, ay na lang nagbayo rin. Oo, okay ra. Para dili na magbalik-balik Oo, og huwam. oo, oo. Kaysa magsigbalik kay di kabayad. Bitaw, no? Kami mapuno ko. At sa ato ba, mahuwam og 500 ba? Ino niya, Tagaan 250. tunga yun nga kadala na nimo, ano na Awang nagbayo. siya yung kwarta ba? Di ay 250, oh. Oh, kaya aron mo balik. Okay ra, Dili okay sa tayo. pugos pag Ah, huwam. mabalik yun ron. Sa hulman tagong 1,000 B. Ah, di 500 oh. Ang balik guys. Oo, may bayad. Ano sa? Lae man to ka mo ah. O, sabi mo? Puli 50 kay mukha ko produce. Salamat naman agad dito lumanon. Correct ko ang puzzle, Tihon. Thanks for watching from X Thunder Gaming.